Kan kaayo sa kadagatan. Grabe ka ulan do. Kan kayo sila isda do. Mana siya gitawag na pagpahubas. Oh, sira. Ang saan magpanaw isda? Ah. Nen. Bandira. So nagpahunas din sila. Ano nilang pukot. Ikan dito. Hanto dito. Dagan nag-ito uy. Ito. Kauban sa itri arsanin. Wow. Mga ito. Lo. Paksiw sabaw. Mabasa-basa na dyan ni si Ina sa sabaw. Kaya nag-dry na. Taas pa na kayo lang kuan. Kukot. Sangko pa na dito sa naay marag payag. Taghanag ko ano eh. Halos ito raman tanan. Sa Kalorens. Pastilanan ng pataan eh. Pero ala natagak. Kabuhi ang ito do. Kitong oh. Saan man na? Dakuha sa isda uy. Kitong. Abi lang, mana abi? Dong, pasa deh. Loh, Pugin. Ay, Ginoo. kisi-kisi. Ano ba? Pugi pa kayo kay matunog ta. Kitang. Sa Tagalog to siya kay kitang, sa Bisaya kay kitong. Paspasilins. Pamukutay. Loh. Ay isa pa. Asa tong naibitin? Isranggit. Tara. It's a lambay. Lambay. Gunitin. Iya, gunitin. Oh, di ba? Sini. Samin. Putput, no? No, isa pangalan Putput. Put. Lago ba? Ano siya ang bangka ni Kapitan Sammy Rodriguez. Wala patay. Tanggal. Apa? Yes, matusok ka anak ba? Lagi sa bato. Ay! Ay, putoy. Yawa, o gabot. Ang tumagi. Nice. Ambot, tutama ka na ko? Ha?
Ay sa Inaon lang ako. Yan nasa gamit. Ay sa oh. Okay. Isa. Kan pakawiran ng ulo. Ah, Ketinggalan ini kita bukan tangan. dan tuyong. Ah. Tuyong mo din ha mga people. Ug na ay sinabaw na isda. Labas kaayo gikan sa dagat. Ah. Takluban. Oh, dito mi ako.